Karon magluto tag nilat ang baboy. So atong iuna og gisa ang luya, sibuyas ug ahos. Pwede po guys butangan ninyo siya kamatis. Pero karon wala lang kagamit og kamatis no. Nya wato na to siya nga medyo ma-brown ang atong lamas. Isunod pagbutang ang bukog sa baboy. Pasensyain na ninyo ang background guys kay medyo literal kay nga dirty kitchen siya. Sunod kay atong huwaton nga medyo maputik na siya kay makita man nimo nga napa siya dugo ba. So ini huwaton na to nga mawa ang medyo dugo-dugo nga part sa baboy. Ito maputik siya. Sunod na to pagbutang ang sabaw. So atong huwaton guys nga mubukal ang atong sabaw. So ang pagpabukal sa buko guys, mukuan siya 10 to 15 minutes and then after ana ilunod nimo ang gabi hantod nga mulapot siya. Ato sa i-check ang unod guys no kung naluto na bagid siya and then butangan nimo siya gamayng tubig niya pabukalan mo siya balik isunod nimo glunod ang mais ug ang batong. Sunod na ibutang na nimo ang pechay ug ang cabbage. So kani guys after ani pwede na nimo siya unon. So karon guys ato na siyang haunon and then mas tindot siya guys i-serve siya nga init-init gid ang sabaw. So charan mo na ni siyang finished product na to guys. Linat ang baboy. So lamig kayo. Kainan time. So karon guys iparisa ni siya nato og init kay kanon butangan natog sili and then init nga sabaw sa nilat ang baboy. So perfect kay guys nalami kayo magmurag madagan-dagan jud akong kaon ani no. Sunod guys i-like din nga ako ang channel guys para may makabalo mo or ma-notify mo every time nga upload ko bago nga videos guys. And then salamat kay guys. Don't forget to share and like my videos. Bye. So salamat kay guys. Bye bye.